kumpara. unsa day kining connection sa ilahang nagpadayong war on drugs sa pagkumpara sa illegal campaign daw ni PBBM nga daw mo wa ka manggihapon. Kuan man na day. Oh. Sa ngalan sa kanang gitawag day nga transparensiya. Kinahanglan na to ipaibalos publiko. Siguro ang hunahuna ni Barbers dapat masayran ang sa katauhan kung giunsa sa karon nga administrasyon Yes. ang programa sa kampanya sa illegal nga droga ug niadtong previous nga administration. Pero day mangutana ko. Pila na ba katuig nilingkod si PBBM sa Malacañang? Pila na? Mga 3? Mga magtulo na katuig? 3 years siya, July. July, no? Mag 3 years na siya karon July. Pero 3 years siya. kanos alan tong raid sa drug den diha sa Tugkaran sa Malacañang? Di ba? Mismo Tugkaran na? Sa Malacañang dito magkakasama ang mga sampataw nga mga adoy-adoy. Pila 3 years sa tulong katuig. Nato lang nilabay bulan nila to na raid. Na ang ginaingon Namingo si Barbers nga. Kuyaw ang programa sa kampanya sa war on drugs sa PBBM administration. Yes. Kay ingat ang iha pang punto ra Jumandog dili man kinahanglan nga dugoon ang kining war on drugs nga daghan gyud mga matay. Kay agud ingnon lang taas mo og kanang na-achieve, no? Ano ko'y achievement? Tugutan na to day. Pero ug balikan na to ang kanabitang kanang pamatasan ani mga Pilipino. Sos Ginoo ko. So ayaw nga na. Ayaw gamiti o kapareha sa gigamit ni Digong. Sos Ginoo ko mga Pilipino, puredos bunos sungayan in taon-taon. Tingalaman. Di ba? Abot lang nila ko. Nagpas si PBBM day mga unong pagkatuig. Nya tugutan na to nang giingon ni Barbers day nga gwapo ang approach. Oy, ang himo sa PBBM. Yes. Katong kang Digong away hinungdan to. Wala to. Kaya daghan daw nga matay nga mga inosente ka Jumandong. Tanaw na to ganahan pa magedikanan nga dunay mga estudyanteng batan-on. Magkaginikanan nga matagabi ang ilang mga anak. Mo iskila magkakasama muhuli nga mag-inusara. Kundi ba babiktima ang mga kanabitang kriminal nga gigambahan sa illegal nga drugas nga ron naghimo silang krimen. Hindi lang pud mga anak. Posible ni mga asawa o bana diha nga apektado usab sa illegal nga droga nga mao po'y makaapekto silang relasyon des pamilya.